Pag start na ako, gana-assign ko og isla. So, usa sa isla sa Lapu-Lapu City. O ang tawag sa isla kay Cauhagan. Pwede nyo i-search, no? Search lang niyo Cauhagan. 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 Usa na siya sa pinakagamay nga isla din sa Lapu-Lapu City. O gadong pag na-assign ko dito, akong ganahan dito, no? Atuala ni ha? Akong ganahan dito. Wala kayo bisita. Ako ra. At tulo rami atong panahon na. Nya ang anindot kay wala kayo magbisita nimo, wala kayo mo observe, wala kayo mo bantay nimo. Pero mo na nakabati. Kay bago pa ko na-assign nga teacher, wow, kabaw ang buhaton. O kabaw, unsa na itudlo, unsa na i-klase. Nang kaligri kay akong gida atong panahon na, kay grade 5 and grade 6 sa usa ka room. So duha ka grade level sa usa ka room. Oh, gito nga ra na. Ang katong nga grade 6, ang katong nga grade 5. So kung magklase ko sa grade 5, ang mga grade 6 ako tong pasuwaton. Na sila suwaton. Tiniklase na ko sa grade 5, mag-discuss ko nila kadungog ang grade 6. No? Then magklase na ko sa grade 6, ang grade 5 akong pasuwaton. Sundan nagklase ko sa grade 6, nakadungog ang grade 5. So advantage to sa grade 5. Ang ilang madungog na nila ang klase sa grade 6. Limang ka na. So basta nindot na experience. Pero mga po doon challenge nga uwa ko na anad pag eskwela na ako akong gi-eskwela ng BS Ed or Bachelor in Secondary Education nga nasud ko pagka maestro elementary teacher ko. So, na-eskwela ko og pagka maestro sa high school, then nagtudlo og elementary. Layo ara lagi. Simanga lagi. So, ang akong training pag undergrad as a college student, wala ko na train na duha ka grade level in one section. Wala. So, moto ako ang mura og challenge. Moto akong challenge. Unsa man pagtudlo anang grade 5 o grade 6 sa usa ka classroom. Kamo, maka-imagine mo. So, kadtong mga nidritso og tudlo og na-hire ka, nidritso ka grade 5 level lang, nibitagan ka daghan kang load. Kung saan naka-imuha ang tanan, grade 5 o grade 6. Manang tungod ato may experience, after one school year, may apply ko transfer dool sa MOA na nahatag pod ang akong request. So nabalhin ko dool sa MOA. Paghatag sa kuha og unsa nga subject load, bisag unsa ma'am. Bisag unsa nga subject ihatag sa kuha, wa ko'y balibad. Tungod ato nga experience, nakabalo ko nga mas lisod to nga ako nasuwayan pagadaing sud nako. Mas grabe to nga experience. So moto ang sa may tawag na. Ang positive nga result ato kay tungod kay lisod kayo ang experience nako sa first nako nga year as a teacher. Nung sunod na mga tuig, makaingon ko nga hayahay or dili na kay lisod. Hindi siguro hayahay pero dili na kay lisod. Limang gag na-assign ko og usa ka isla. Unya ang klase ngadto kay grade 5 o grade 6 in one setting, in one classroom. So pag kabalhin ako laing eskwelahan, ang akong rang gitulo math. O di perti haya-haya. Bisan pag moingon mo lisura itudlo sa math, mas lisod gyud tong ako atanang subject. Ako'y nagtudlo sa tanang subject sa grade 5. At the same time, ako'y nagtudlo sa tanang subject sa grade 6. Yung uban teachers mo reklamo. Yes, dili sa yon, dili lalim.
Bisag ako, reklamo ko ato dong. Pero ang pangutan naman, kung reklamo ko, andam ba ko mo magtangag trabaho? Or ako ning dawaton kay ganahan ko or nanginahanglan ko og trabaho. So, tungod ato, akong gitrabaho to for 1 school year. Naanad naman sa kaya raman day. Pagsugod ra murag akong una ningon na unsa man ni? Unsa man ako nasudlan? Di ko mo kung giskwelahan. No, kay pag eskwela na ako, ako ang kuan math major mo ko. Math major ko, BS Ed. So, akong giskwelahan kay pagka-teacher sa math sa high school. So, ako nag-train sa ubang subjects. Then, pag-apply na ako elementary, kanya, tanang subjects akong gitudlo. Oh, you name it. Science, English, Filipino, math, Arapan or social science na at sa una. Dayon napay at karon kay TLE na pero sa una kay home economics pa na. So ang tanang subjects appeal and GMRC nga karon ESP na og MAPE nga sa una MSEP na. So nakatudlo ko na on my first year as a teacher ngadto sa isla. Ana kanili kang lagi kay tungod kay isla man. So ako'y nagbuot. wa may mo duaw, walay mo observe. Na may principal pero amat kaya lang pa siguro tong gitoyo kay kabaw siyang lisod kaya ang setup. Lima ka grade 5 o grade 6 ako ratanan. So dili kay siya mo check na mo kung giun sa namo. So nitabo ato magklase ko math, morning math tanan, igahapon science tanan. Igsunod adlaw English tanan sa morning, igahapon Filipino tanan. Inga na akong gibuhat kay di mada akong 1 hour English, 1 hour Filipino niya akong giklasihan kay grade 5 o grade 6 in one setting. Di mada. So mao na ako ang experience ug mao pud akong challenge. Pero nagpasalamat ko atong experience. Kay tungod ato naandam ko sa sunod na kong station. Nga pag-assign ako sa laing school. Marag ngayon ko, nanong mo reklamo ko kung tagaan ko math or tagaan ko English or tagaan ko Filipino or tagaan ko science or any subject na grade 5 o grade 6 na nakaya gin ako tanang subjects grade 5 o grade 6 dungan. So mauna akong challenge o mauna akong experience. I hope nga dili na maswayan sa uban. Pero sa tinuod lang nagpasalamat ko itong experience. Pasalamat ko sa mga tao sa Kawagan, sa island sa Kawagan, tungod nila supportive kay sila mga anak. Gani dito na ako nakita nindot kay pamatasan ng mga bata dito. Hindi ko kalimot sa experience sa isla sa Kawagan. Para na ako bisan og lisod ang setup kay grade 5 o grade 6 ako'y naghandle, ako'y teacher, ako'y advisor, ako'y subject teacher sa tanang subjects. Pero tungod dato nalig-on ko na nakaingon ko bisag asa ko ibutang kung nakaya to na ako ang duha ka grade level na ako'y nagtudlo mao to gitawag combination na teaching. Ano din ako kaya kung one subject na lang. Ano din ako kaya ang ubang subjects. So mo to kong experience, mo to ang challenge na I hope dili to masuwayan sa uban. Pero kung masuwayan magay ninyo, wow, salute ko ninyo. Dili ra ako may nakasuwayan na sa tinud lang daghang nakasuwayan na ng mga maguwang pa na ako. Ito pagin nag-una pagin ako. So karon siguro murag nato sa Kawagan karon kumpleto naman nilang teachers na sila 7 classrooms kung wa ko nasayop ba na sila 7 classrooms nga kanang sito ganang kinder, grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, grade 6 sana. So dili na combination ng ilahangad to kuha na sila kanang by grade level na. Yan na yung mga teachers. Uy, salamat sa mga nang like. Salamat sa nang like sa TikTok, salamat sa nang like sa Facebook, kay live po ko sa Facebook ron. So tungod ato, amazing itong experience. Di ko kalimot atong experience. Pasalamat ko atong experience tungod ato
bisag asa ko ibutang sa DepEd, musukol ko. Manang karon kanang sa akong klase usahay makaingon hinduta day nga nasuwayan to na ako. Bisag lisod to tungod kay wa ko na hadlok, wa ko ni talaw, ako tong gidawat ang challenge. Murag tungod ato naandam ko. So mao na ko experience. Kasuway ko badong first na ko nga duty or first na ko nga trabaho as a teacher. Ang akong gida ang grade 5 o grade 6 sa classroom. Ako advisor, ako at anang gitudlo, 5 kana. So kana sa siguro. Kung nakauyon ka sa video nga mo nakitaan o ginahan ka, na ka magabaw sa sunod na mga videos o mga uploads nako, follow me on Facebook and TikTok and subscribe to my YouTube channel and then click the notification bell nya pay bawalan pug ko kung unsay imong comment din ha, kung nakauyon ba ka o wa aron mas ma-improve na ko akong mga videos. Daghang salamat.